Hello mga kamags, this is Ingens TV. Welcome back. Karon atong pag-reaction na po ng usa ka video bali o atong gihuwat bali nga video bali sa France Rhythm bali. Karon atong pag-reaction na ng isa nila cover karon nga Come Together kang kuan sa Beatles o sa kang John Lennon bali ni o female version ni siya. Atong tan-awon kung unsa nila pag cover o giunsa nila pag unsa ilang mga version bali ba. Oo, so unsa pud ang ariglo nga ilang gibuhat ani sa ani nga kanta aton tan-awon kung nindot gyud ang ilang pagkakuan, pero I'm sure nindot kini kay basa sila, o di ba? O okay gini kayo kay kini pa sabi ka munindot pa magali sa original pakali, di ba? O sige, di na ta magdugay. Pero sa mga bago din nga nakita sa itong video karon niya matingak nga atong putol-putol gituyo na to na kay kita o sa correction video man manghatag-tag reaction o opinion bali sa kada putol na to o diha-diha dayon atong ihatag ang kuan kung ang naiuban nga makalimtan nato ang mga kuan didto sa katapusan nato ipuno bali. Okay? O sige. Sa mga di po ganahan nga naisigi tabi nga susama ingon ani ato man po ibutang ang link bali sa original na video o sa France Rhythm nga channel nga link dito sa atong description para dito na mo tan-aw sa ilang channel. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Grabe ka lisod kay ning gibuhat ni Charo. Siya pa pakpak. Siya pa keyboard, di ba? Oo mo puldo ka di pala mo mao ang pagkuan gali pag panuldok ka ng tipa pagbalik niya. Rally so niya yung gibuhat. Oh, kanta pa gid eh. Abi ka nindot kayong bis paminaw no. Ato makita karon ba nga si Chino, nagkasulob og kalo balay mo ra siya og kanang sa una kang kana sulobon po na ni kuan sa Juan de la Cruz Sampaguita kanang kalo. Nana kuya po kayo o kang sa asawa po sa kuan sa Beatles bali o kang John Lennon sulob po na mo na uso sa una po lagi, so iya pong gisuloban kita karon baga tungod kay yung nani iyang gikanta karon ilang gi cover bali. Oo, nindot kayo ang pagsugod pa lang sa kuan lang daan sa bass. Grabe ka nindot kay paminawon. Bago ang bass ni Francis bali. Oo, bago Fender gyapon. Din kang Charpod okay kayo gigil mo tanaw na ko kang Char gigil nga mo kanta na ba. Oo kuya gigting this Char gyud. So Jachin gigil po sa yung gitara po, grabe na matawhana. Doon so simple as likod. Grabe po dahil mo rolling doon so. Wapo kayo. To be free, come together right now over me. Ato yung makita sa ilang tugtugan karon nag-level up samot pag yun. Oo, samot na kayo mga nindot na kayo ilang mga instrument bali nga gipanggamit bali o mga bag-ugid ba. Yun magkakuan ko sa ila
sa ilang pagkanta mo nung nakamis kayo sila nga kuan nga di nato makita bali nga di sila ka-upload. Okay, nindot mo kayo sila mag-cover good. So sama ni karon no, na nindot na po kayo nga nindot yung pagka-cover gihapon. Gabi. Murag mahutdan po tag istorya ani kay tungod sa kanindot magug kayo. Oo, puro man gud nindot at mga istorya gyud ani. Di ba? Hip-hop production, he got Boris Gumbo. Oh, guwapo kayong linding ng Chino. Guwapo po nga kanta ni Char po no. Down below his knee. Mas na yung aning mga kanta. His heart, you can feel his disease. Come together right now. Oh, for me. Right. Okay. Keyboard karon kang Char. Oh, sood po din kang Chin. Grabe kanindot kay paminawon. Ilagi na sundog ang sundog hapon nila ang kuan. Aw, may ilang pagka kuan ba? Ang nalikalayan gamay sa tingog sa keyboard ng Charbel pero kuha kay mga nota nga iyang ipangludok di anang tipan niya. So ang Chin pod, grabe ka kuha kay pagka-gitara. Pareha gid tingog sa kuan, sa original ang kuan sa gitara. Oh, grabe kanindot kayo. Grabe. You roller coaster, he got early warning, he got muddy water, he want mold your filter, he say one and one and one. Na oras dudes dito, simple na kayo ba? You got to make it looking cause it's so hard to see. Dugong ba to? Sa pagkanta ni Charbali, grabe ka kuan kay mo na iyang style sa paglitok bali o pag-pronounce bali sa lyrics gali. Oo, grabe ka nindot kay paminawon ba? Come together Okay. right now. Over me. Wapo kayong bass ni Francis Paminawon, no? Right. Okay. Adlib na Chin. Pagtanaw ta kang Chin ba nga nagkuan sa gitara bali o kamo nag-adlib gali, grabe ka gigil kay nga grabe mo ano nga ba kanang grabe niya pagbin sa iyang kuan gali sa string bali. Grabe ka wag ganado kay ba nga mo bin sa string. Grabe pagita na to sa iyang naong gali nga kanang na feel with feelings ang iyang pagka-bin ba. Diba? Grabe ka nindot kayo. Oh, piyong pagod. Come together, yeah. No, grabe nga vibrate. Right, thank you so much for watching. Come together! Only here it's Friendster in China. Okay. Okay kayo. Nice. Thanks for watching. Wag yapon magmahay ta. Nga naghulat. Okay. Okay, ato na pong nadungog ng usa ka cover bali sa Francis team ang atong gihulat gid nga taod po ni sila naka-upload bali pero ato masabot po kay nga busy na po ang mga bata sa ilang pag-eskwela bali. Pero karon no ato gyud nakita gyud nga sulit gihapon atong paghulat gihapon sa ilang
cover karon nga gihatag sa ato o gipatanaw sa ato. Kay kini usa ni ka sikat gapong kanta sa una sa Beatles bali kadyan Lennon. Grabe ka nindot kayo. So makakuanto ko sa ilang kuan ba kay nagkalibil up ang ilang tugtugan karon. So atong nakita nga halos tanan nga ilang mga instrument puro mga bag-o gikan sa drums ka Dodge, sa keyboard kang Char, so kang Chin ang gitara Fender, din kang Francis pod nga bass bale one pod Fender gihapon. Grabe ka nindot na kayo, nindot na kay paminawon, nakalibil up na gid ang tugtugan kay gawas nga maayo sila mo cover, maayo sila sa mga maayo gid sila mo ariglo sa mga kanta. Nindot na po kaya ang ilang kuan, paminawon ang ilang instrument pali o sa audio bali sa ilang mga kuan, instrument bali, di ba? O nindot na kayo. So karon ato makita karon sa kang Char bali, makaingon nga gigil si Char mo kanta bang murag na miss po niya nga wa sila ka upload gayon kanta nga ingon ani susama gintay ingon ani daghan mo tan-aw bali sa ila. O mo nagigil siya kanta. So nindot kayo yung pagka-pronounce katong ganiha niingon ko sa inyo nga grabe ka nindot kayo yung pag-pronounce po. O nagi yung kaugalingon gid sa kanta ni si Char gyud. Grabe basta English nindot ni si Char. Bisag kini female version pero nindot gyapon paminawon, di ba? O subahin ka Chin pod ang kato sa Chin. Grabe maingon gigil kay nga mo ben sa iyang string din. Grabe ka din kuan ba kanang with feelings ba nga iyang pag kuan sa iyang gitara ba nga mupiyong-piyong pagali siya, di ba? Pag mobenda siya pagkatong nang labi na kato sa adlib di ba? O nindot kayo. So ang katong sa kuan sa kang Francis nindot kay bis ang tingog sa bis ni Francis atong nadungog ganiya. So si Dodge ko sa likod uha kay ruling, di ba? Huwag kayo, kaya nga grabe ka. Master nagiging nila yun. Master nagiging sila, di ba? Sige. Sa inyong comment sa atong comment section. Sa atong video karon, i-comment sa inyong sa comment section. Sa mga bago na nga nakita na wa pa nakasubscribe, ganahan ka sa inyong nanay nga video, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommend ka ni YouTube sa mga tao nga pakitaan Okay? Sige, di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Ini si Indians TV. Proud. Be safe. Peace out.